Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Magsuon amandam kita karon sa pagsaulog nining santos nga misa. Maginulsuro na kita sa atong mga sala. Isugit ko ang akong kasalanan, saway pag-imo, isugilong ko sa iyong kamay, kining alaw, bisaling lamang sa kaayo mo. Tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan akong ipaabot ipagkanahon mo. Kaluyan ta sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinagay sa pagsugot ni Kristo imong anak ug sulugoon. Imong gibangon o sa kakalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala. Hudada kami nga nasa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug uban kanimo o sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Sa dihang giabot na sa gutom ang tibuok Ehipto, nangayog pagkaon ang katawhan kang paraon. Ug giingnan ni paraon ang tanang Ehiptohanon. Pangadto kamo kang Jose, ug sunda ang iyang isulti kaninyo. Unya sa dihang mikaylap ug migrabi na ang gutom sa tibuok Ehipto, gipangablihan ni Jose ang mga tipiganan sa pagkaon ug gipamaligya kini ngadto sa mga Ehiptohanon. Nangadto sa Ehipto ang katawhan sa ubang kanasuran aron mamalit og pagkaon kang Jose, kay grabe naman ang gutom sa tibuok kalibutan. Kuyog sa ubang tawo, miadto sa Ehipto ang mga anak ni Jacob aron pagpalit og pagkaon kay may gutom man sa Kanaan. Ug ingon nga gobernador sa Ehipto na maligya si Jose og pagkaon sa tanang tawo sa ubang kanasuran. Miadto kang Jose ang iyang mga igsuon ug miyukbo kaniya. Nailhan ni Jose ang iyang mga igsuon sa pagkakita niya kanila, apan nagpakaron ingnon siya nga wala siya makaila kanila. Masuk-anon siyang miingon kanila, "Tagadiin man kamo." Ug mitubag sila, "Taga-Kanaan kami, ug mianhi kami aron pagpalit ug pagkaon." Unya gibanlod niya sila sa bilangguan sulod sa 3 kaadlaw. Sa ikatulo kaadlaw miingon si Jose kanila, "Nagsimba ako sa Dios, busa maluwas ang inyong kinabuhi kun buhaton ninyo kini. Kun dili kamo mga bakakon, ang usa lamang kaninyo ang ibilin diha sa balay nga gibilangguan ninyo. Makapauli ang uban aron dad-an ninyo
ang gigutom ninyong mga pamilya sa napalit ninyong pagkaon. Kinahanglan nga dad-on ninyo kanako ang kamanghuran ninyong igsuon, aron pagpamatuod nga wala kamo magbakak kanako, ug sa ingon dili ko kamo patyon. Miuyon sila niini, nag-ingnanay sila. Sad-an gayud kita tungod sa atong gibuhat sa atong igsuon. Nakita ta ang hilabihan niyang kaguol sa dihang nagpakiluoy siya kanato. Apan wala siya nato panumbalinga. Busa, nagkalisod-lisod na kita karon. Si Ruben mingon, giingnan ko kamo nga dili ninyo hilabtan ang bata, apan wala kamo mamati kanako. Ug karon nagbayad na kita sa iyang kamatayon. Nakasabot si Jose sa ilang gisulti, apan wala sila masayod niini, kay nakigsulti man sila kaniya pinaagi sa usa katighubad. Unya mibiya si Jose kanila ug mihilak siya. Sa dihang makahimo na siya pagpakigsulti kanila, mibalik siya ug gikuha niya si Simeon ug iyang gigapos diha sa ilang atubangan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Inuyatag ka na mo ang imong kaluoy, diha sa mong pagsalikan nimo. Inuyatag na mo ang imong kaluoy, diha sa among pagsalikan nimo. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira nga napulog kuldas. Awit ang iyang mga pagdaig, awit siya usa ka bag-ong awit. Ayo pagkaplit ang mga kuldas, uban sa mga singgit sa kalipan. Ginoo, ihanda ka na mo ang imong kaluoy, diha sa among pagsalig kanimo. Kawangon sa Ginoo ang mga laraw sa kanasuran. Bawon niyang daotang mga tuyo sa katawhan. Apan ang laraw sa Ginoo nagabarog sa kahangturan. Ang huna-huna sa iyang kasing-kasing, latas sa tanang kaliwatan. Ginoo, ihanda ka na mo ang imong kaluoy, diha sa among pagsalig kanimo. Apan na niyang mga mata sa Ginoo, anak kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalawom sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan pa sa panahon sa ating gutom.
sa among pagsalikan nimo. Mahal ang sugod, halang adlaw ihanungkot. Huwag Ginoo, nagdagi ko sa sugod mo. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausap kanimo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw o Ginoo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug yatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mangalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres. Si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo. Si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo ang kubrador sa buhis. Si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo. Si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Hesus uban nining mapahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo ug isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang duha ka mga pagbasa karong adlaw nagapakita sa halapad nga kaluoy sa Ginoo og naghingapin niya nga gugma alang sa katawhan. Ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Heneses naghisgot mahitungod ni Jose. Si Jose anak ni Jacob. Si Jacob anak ni Isaac. Si Isaac anak ni Abraham. Si Jose gibaligya sa iyang mga igsuon isip ulipon o gidala didto sa Ehipto. Lisod kayo ang kinabuhi ni Jose isip usa ka ulipon. Gani di istorya sa iyang kinabuhi na sa Biblia nga nag-ingon nga dunay panahon nga siya gihulga nga patsyon kay gipasanginlan siya sa sala nga wa niya mabuhat. Apan nadungog na to karon makigsunan diya sa unang pagbasa nga miangat, misaka, miuswag ang kinabuhi ni Jose. Gani gihimo siya ni Paraon, ang hari sa Ehipto nga administrador sa mga pagkaon. Mo man ganito nga matud pa sa istorya, miabot ang dakong kagutom sa tibuok kalibutan. Mga tao nangadto sa Ehipto, nya giingnan sila ni Paraon adtua si Jose. Ug adto mo niya makapalit og mga pagkaon. Ang magsuon ni Jose nangadto sab sa Ehipto. Miyukbo sila ni Jose. Si Jose nakaila nila. Apan sila wala makaila ni Jose.
Matod pa sa istorya, gipriso sila tulo ka adlaw. Napasuko-suko si Jose nila. Nya gina pa sila, kinanglan di mo mamakak, or di ta mo patsyon. Nya mingon si Jose nila, pabauli mo sa inyo, o ibilin ang usan ninyo, nga mao si Simeon. O kuhaan ninyo ang kamanghuran ninyo, nga igsuon, dad-a dinhi. Makaigsunan, makapungutan na ta ba? Nganong wa man magpaila si Jose sa iyang mga igsuon? Nganong gilisod-lisod man ni Jose ang iyang mga igsuon? Ang importante nga rason makigsuonan mao nga gisulayan sila ni Jose. Kay gusto si Jose mahibalo nga sila nagbag-o o nag-usab sa ilang kaugalingon dikan sa ilang dautan nga binuhatan. Ug nadungog na to sa unang pagbasa. Nakaamgo sila, silang dautang binuhatan. Nangangkon sila, silang gibuhat, silang igsuon. Gani nagtuo sila nga namatay na si Jose. Nakasabot si Jose sa ilang gisulti. O nga, matod pa pagpanglakaw na sa mga igsuot, mihilak si Jose sa hilom. Kaya naagyapon diha niya ang kaluoy ugugmas Ginoo. Kining istorya ni Jose makaigsunan, naghatag ni natog leksyon sa kamutuoran may tungod sa Ginoo. Nga bisan pa ang katawhan, hilabihan kadautan, ang Ginoo, nagpadayon siya paghiya sa katawhan, alang sa ilang kaluwasan. Muni ang kamatuuran sa kalapad sa kaluoy sa Ginoo, sa naghingapin niyang gugma, alang sa atong kaluwasan. Ug mauni ang gipakita ni Jesus, diya siyang mapagtulunan o siyang mga buhat. Nadungog na to ron sa Ebanghelyo, nga gitigom ni Jesus ang 12 niya ka mga tinunan, gitawag niya apostoles, ug iyang gipadala ang pagsangyaw sa maayong balita nga hapit na maghari ang Dios. Nga tungod sa kaluoy gugma sa Dios, iyag yung luwason ang katawhan. Makaigsunan, kinsa maning gipili ni Jesus nga mga apostoles? Na si Mateo nga kubrador sa buhis, nga giingon nga public sinner. Naa si Simon Patriota, nga giingon nga troublemaker. Naa si Judas Iscariote, nga mo'y nagbudhi kang Hesus. Ug ang uban nila, mga ordinaryo lamang nga mga mananagat. Makaigsunan, dako kayo ang misyon ni Kristo. Dako kayo ang buluhaton. Munang nagpatabang siya, nagpaabag siya, niningdusin niya ka mga tinunan. Makaigsunan ng pahinumdum ni nato. Sa atong pagka-Kristohanon, tinudanay bata nga mga Kristohanon, mga binunyagan, nga dili igo musimba lang ta. Pahinruman taron ba? Nga muabag sa ta sa bulato ni Kristo. Bisan mo yun tam, ordinaryo raman tang mga tao. Gamay dili taas atong posisyon sa katilingban ug sa simbahan. May nugnanon makaigsunan, dili man unsa kadako nga atong gibuhat itong pag-alagad sa Ginoo. Ang hinungdanon nga dako ang atong pagsalig sa kaluoy o gugma sa Ginoo. Kitang tanan nanginahanglan ta sa kaluoy o gugma sa Ginoo. Kay doon na sa tayo mga kahuyangan, kakulangan o kasalpanan o kasalanan sama sa mga apostoles. Ang panawagan nga ana ang atong kadasig o pagsalig diha sa kaluoy o gugma sa Ginoo. Makaigsunan, hinaut-unta nga madasig ta sa kaluoy sa gugma sa Ginoo. Diin kita nabag-o o nausab sa atong kinabuhi. O kining kadasig nato, munta ni maghatag nato og pagsalig
nga mubuhat ta sa misyon ni Kristo. Muabag ta sa bulaton ni Kristo alang sa kaluwasan ng itong tanan. Musalig ta sa kaluyugugma sa Ginoo. Kay mituo man ta ngang ikatag sa Ginoo nato dili lang pisikal ug material nga katagbawan sa itong panginahanglan, kundi ang Ginoo makahatag usab nato sa espiritual nga panginahanglan nato alang sa atong kaluwasan. Makigsunan sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa. Ang salmo karong adlaw himuon nato nga atong pag-ampo diha sa pag-ingon. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kaluoy diha sa among pagsalig kanimo. Amen. Palihog manindog. Isip bala ang katawan sa Dios nga gitawag alang sa nagkadaiyang mapaagi sa pagsangyaw sa maayong balita. Ipadangat nato atong panginahanglan at ubangan sa atong amahan. Moingon kita, Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Diyos nga tawag ka na mo, nasiga kami. Nga sila nga gitawag diha sa simbahan aron mangulo sa katawhan sa Dios, magmadasigon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Hesukristo ngadto sa tanang mga suok sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga sila nga nangita sa Dios, malamdagan ug kinabubut-ong mutubag sa pagdapit sa Dios aron makig-uban sila kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga ang mga batan-on makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa kinabuhi sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga ang mga masakiton makadawat og kahupayan og kusog gikan kanila nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay na mupahulay diha sa presensya ni Kristo didto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Langit nung Amahan, ihatag sa matag usa kanamo ang imong espiritu. Sa ingon aduna kami kusog sa pagtubag. Ginoo, aniya ako, mianhi ako arbagtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Maigsuon pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong makamot ug alang sa pagdaig sa maya sa ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibuok niya nga santos kasimbahan. O Ginoo, kining magasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw kadto sa Ginoo. Nagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ang mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, magahom sa tanan. Angay matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay mong gibuhat ang tao tungod sa kaayo. Imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa
ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mumangil sa langit, silang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diya sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahit taasan. Dayon ang nagangit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahit Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ning magasa ang mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Napasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangon, si Kristo mabalik kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, among Papa, ni Jose, among Obispo, sa tanang mga Obispo o sa tanang mga pari. Yung dumiusap nga mo maigsuon nga nangamatay, malaumon mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga mahan,
Ya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Nangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw, nining panahuna, aron tinabangan si imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay mo malaging harian ang ahong ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabuoton, atagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sunay. Pagdait, peace, manaa kanini. Kini mo ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit, alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko angay, kalawat kanimo, panipamulong mo lamang, mamaayo ako. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manlangin kanyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.